samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Bisan pa nga init, bisan pa nga uwan, malipayang gihapon ta katigom karon dinhi. Aron atong ihalad sa Ginoo, atong mapasalamat, mapagampo alang sa atong kaugalingon, sa atong pamilya, kahigalaan o katilingban. Padayon ta sa atong pagampo alang sa atong makaisunan nga masakiton sa manamugnaw na sa ilang pagtuo o galang sa kapahulayang dayon sa tanang mga nangamatay na atong gihandom karon at tubangan sa Dios. Nakikiusa-usab kita sa tawag sa atong Archdiocese o sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa gitawag nila nga White Ribbon Movement. Alang sa atong pagampo o pagpaningkamot for transparency, for justice, and for solidarity. Ug ato sa padayon ng atong papagampo, hiniusa sa tibuok Archdiocese sa Sugbo alang sa kapahulayang dayon sa atong Obispo Auxiliar Emerito, Bishop Emilio Bataclan. Ug karon maigsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog ining santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. O kaninyo mga igsoon, nga nakalapas sa kugdako iamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos. O kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Haluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ugalan sa iyang
sala sa kalimutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa sa Espiritu Santo, liha sa himaya, sa Diyos Ama. Magampo kita. O Amahan, gitawag mo ang imong mga anak, karon maglakat sila diha sa kahayag ni Kristo. Luwasa kami sa kangit-ngit, ug bantayi kami diha sa kasanag sa imong kamatuoran. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Usa ka adlaw ni ana, si Eliseo miadto sa Sunam, diin magpuyo ang usa ka babayi nga dato. Giagda siya sa babayi sa pagkaon. Busa, matag-agi niya ni adtong dapit. Muhapit gayud siya sa balay sa babayi, aron sa pagkaon. Ug ang babayi miingon sa iyang bana, "Nasayod na ako karon, nga ang tao nga kanunay muagi dinhi, usa kabalaang tao. Maghimo kitag pagapaga, ug butangan ta kinig higdaan, lamesa, silya ug suga, aron nga inig-anhin niya, makapahulay siya." Usa ka adlaw ni ana, mihapit ang propeta ug misulod sa lawak. Ug si Eliseo miingon, "Unsa may mahimo nato alang kaniya?" Si Gehazi mitubag, wala siya'y anak, ug tigulang na ang iyang bana. Si Eliseo miingon, "Tawga siyag balik." Sa diha na ang babayi, si Eliseo miingon, "Sumad karon, magkugos ka nag-anak nga lalaki." Ang babayi mitubag, "Dili ka na mahimo, sir. Propeta sa Dios, ayaw akog tiawi." Ang pulong sa Ginoo.
Salamat sa Diyos. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa Kisangyaw ko ang imong katarong, diha sa bagang katawhan. Wala ko pugni ang akong mga ngabil, ingon sa imong hibaw-an, o Ginoo. Kay miingon ikaw ang akong kaluoy, hangtod sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on ang imong kamatinumanon. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa Pulahan ng lungsod nga nasinati sa masadya nga singgit, diha sa kahayag sa imong naong, o Ginoo, naglakat sila. Sa imong ngalan nagasadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong, gibayaw sila. Mag-awit ako sa kayo sa Ginoo, hangtod sa Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy, gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tamin, ug iya sa balaan sa Israel ang among hari. Mag-awit ako sa kaayo sa Ginoo, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato, nahiusa kita kang Kristo Jesus. Busa, nahiusa kita sa iyang kamatayon. Tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya, ug miambit sa iyang kamatayon. Aron ingon nga si Kristo, gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Kung namatay kita uban kang Kristo, gituuhan nato nga mabuhi usab kita uban kaniya. Kay nasayod kita nga si Kristo gibanhaw, ug dili nagayod siya mamatay pag-usab. Ug ang kamatayon wala nay gahom kaniya. Ang kamatayon niya mao ang kamatayon sa pagpakasala,
sa makausa lamang alang sa tanan, ug nagkinabuhi siya karon alang lamang sa Dios. Busa isipa ang inyong kaugalingon nga patay na sa pagpakasala, apan buhi alang sa Dios, hiniusa kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinotlogikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Imayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang matinunan, ang nagmahal sa iyang amahan o sa iyang inahan, labaw kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagmahal sa iyang anak, labaw kanako, dili angay kanako. Ang dili mapasan sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Ug kadtong nagamping sa iyang kinabuhi, kawad-an hinuon niini. Apan nakawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. Ang mudawat kaninyo, mudawat usab kanako. Ug ang mudawat kanako, mudawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang mudawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga mudawat sa sinugo. Ug ang mudawat sa tinuod nga maayong tawo tungod sa iyang pagkamaayong tawo, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tawo. Ug hinumdumi kini, kadtong magpainom, bisan nalagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayod. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daiguli ka, O Kristo. Sa dihang bata pa ko, well, bata pa man ko, kay 29 anyos pa man, no? So, sa dihang bata pa ko, napakoy usa sa mga gitanaw na ako nga mga cartoons kaniadto, katong English pa, katong mga cartoons makita na ako sa TV, katong usa ka series ka gitawag og Courage the Cowardly Dog. Ambot lang ko na pay nakatanaw to sa mga batan-on, no? So, unsay na dito sa cartoon series na to. So, nay usa ka iro nga ginganlag courage. No? Nakita nila siya sa dito sa dapil na sa dalan. Unya nakitan siya sa usa ka lola. Ngaran sa lola, Muriel, ug ang napangyambana si Eustace. Pero si Eustace di siya ganahan sa iro. Mao nga unsay buhaton niya, bugal-bugalan niya ang iro.
no? Ang lisod, ang ngalan sa iro kay Courage unya talawan kaayo. Pero kada episode adunay mga muduaw sa ilang lugar, sa ilang panimalay. From the preternatural to the criminal, no? To the from the normal to the paranormal. Og nasa kaibaw naman ta si Courage talawan naman ngalan gani sa series. Pero sa diyang hapit na masakit na ni mahitabo kang Myriad o kang Eustace, murag di naman mahimong talawan si Courage kay naman siya buhaton aron mulaban siya, no? Mulaban siya para alang kang Myriad. Ug sa di pa siya mobuhat niini, usay yang isulti, the things I do for love. The things I do for love. Ado ba yung mga niabot na maong paghunahuna kanato? When we have to make a weighty decision alang sa atong higugma. What are the things that we are willing to do for love? Unsay buot nato buhaton nga willing kaayo ta nga buhaton nato kini tungod kay kita naghigugma. Sa atong unang pagbasa nakita nato kining usa ka babaeng dato nga nasayod siya nga si ang propeta Eliseo or the prophet Elisha, usa nga maayong tao, balaan nga tao, propeta man sa Dios. Ug tungod ni kay nakabantay siya sa konsay panginahanglan, posible panginahanglan sa propeta, nangandam siya og iyang bana, nangandam og lawak alang kaniya. Og nasayod man ang Ginoo, nakuha tay buhaton nga maayo, bisan pa nga dili sa paagi na atong madawat niini, gantihan gayud ta. Maganti ang Dios kanato. Although not always will He reward us in the way that we think is best for us. Kaya ang paghatag og ganti, paghatag og grasya kanato, angay sa kung unsay atong gikinahanglan, kung unsay makatabang kanato, kung unsay labing makaayo kanato. Ug mao kini ang hagit ni Jesus usab sa iyang mga apostoles sa wala pa niya gisugo ang iyang mga apostoles aron pagsangyaw sa mayong balita. Ipainomdom sila na kung sila nahigugma sa Dios, kinahanglan pilion siya labaw sa tanan. Kung sa pamalandong pa ni San Agustin, your love has to be in the right order, in the right perspective, no? Ingon pa sa kung ang proper nga term ani, technical term ani sa Latin kay ordo amoris, sa English order of love. Your love has to be ordered so that you may be ordered as well. Aron hanay ang imong kinabuhi kinahanglan sad hanay ang imong paghigugma. Who do you love above all else? Mga usap pangutana. And before, sa dili pa ta mangutana kung ginsa imong gigugma, usahon ka nindot nga pangutana ka nato. Unsa bay para nato ang pagigugma? Is it only about the fuzzy feelings? Na kita, kung may gugma ta, gikiligra ta, maura na ba ang atong pagigugma? Of course, feelings are involved, but feelings are fleeting, no? Mao nga dili pa sabot nga nakikilig ka, nahigugma na ka, dayon. Gikiligra ka, nara kay crush, maura to. Pero unsa bay pagigugma alang kanato, alang sa nagipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Love for Christ is not about feelings. Although feelings can be part of it, but it's not about reliant on feelings, but on a firm commitment. Mao nang gipakita sa atong Ginoo dito sa krus sa Kalbaryo. Kay kung feelings ra niya na iyang pagigugma kanato, ano mang ngano siya siya mga kasakitan, no? Makasakit pagkamatay sa krus. Apan lagi tungod kay kitinguhan niya kung unsay malabing maayo alang kanato, iyang giantos ang krus. Aron kita matubos. Ug tungod kay siya namatay alang kanato, ingon pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, gihagit kita nga kita mabuhi na karon diha kaniya ug uban kaniya. Mao kini ang gipakita sa atong Ginoo, mao ning hagit sa atong Ginoo sa iyang apostoles ug alang kanatong tanan karon. What are you willing to give up? What are you willing to take up? What are you willing to give for love?
Sa maniaging mga bulan na nakadungog na tag mga nabing maayong balita, no? May tungod sa mga bokasyon. Dito sa Palawan, last month, adunay usa ka lawyer nga giordinahan sa pagkapari. Ex-seminarian siya, unya, nigawas, nagminyo, nagkaanak, dako na ang iyang mga anak, apan namatay ang iyang asawa. Nabiyudo na siya. So wala na siya, no strings attached na siya. Gipaninguha gyapon niya nga siya mobalik sa seminaryo. O nahimo siyang pari. Guess the age. 71. O katong mga biyudo, base na pamay ganahan ana. No? Basta wala na mo, basta dako na mga anak. Masabtan pa na. No? And recently, sad, dito sa California, na usa ka co-founder sa usa ka cosmetics company. He was ordained priest at the age of around above 50 years old. First love niya ang pagkapari at around the age of 10. Pero nahimo siyang party person. Gituko niya ang iyang kumpanya. Apan nakita niya, bisan pa nga naasaya ang tanan. Dungog. Ang tanang kwarta nga iyang makuha. Di gyapon siya nalipay. Mao nga, iyang gibiyaan ng tanan, nisulod sa seminaryo, o karon malipayo na siya nagalagad isip sa kapari. Apan lagi di kinahanglan nga mabuhat ta sa mao sa sama ni gibuhat nila. Aron makaingon lang tanga kita nahigugma sa Dios. Lagi sa atong tag sa kabukasyon ato sad nato, pwede sad nato nga mapakita sa Ginoo. Makita nahigugma kaniya. O nga atong nakita mulambo usab diha sa pagigugma sa Dios. Sa atong pamilya lang gani, ang atong pagpili, sa atong pagbangon alang sa atong pamilya, ang atong pagbuhat sa mabulhaton sa balay, ang ginikanan ug ang mga anak, ang pagbuhat sa ilang mga leksyon, sa ilang mga assignments sa mga anak, those can be expressions of our love for our parents. O kung ato ning ihalad ngadto sa Dios, sugdan nato ang paghimo niini diya sa pagampo, o kita magpasalamat sa Dios kaya atong nahuman kini, makapahimuot kini gayud sa Dios. O kita mudako diha sa pagigugma sa Dios. And these little things, from these little things to the great things, pwede gyapon ta nga mahigugma. Pwede gyapon ta nga makabuhat sa mao. No? Diri tungod kay kita nahadlok, na kita lutoson, o di tungod kay kita nagbuhat lang sa maayo, tungod kay kita, gidasig sa gugma sa Dios. Kainomdom gani ko sa usa ka verse dito sa Florante at Laura. Managalog sa ko, ha? Nakoy verse nga pwede natong i-share atong pamanandungan in light of this love of the Lord. O pagsintang labis sa kapangyarihan, 10 mag-aamay iyong nasasaklaw. Pag ikaw ang nasok sa puso ni numan, hahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Pwede sa nimo na i-share sa imong crush kung ganahan ka. No? Kaya kung kita na igugma, buhaton nato ang kutob sa atong makaya, tungol kay atong gitinguha ang kaayuhan niya. No? Yung pagani sa Cebuano, no? Ang pugnan pa ang baha, dili ang gugma. No? Mapaingon sa yuban. But of course, again, this love is not simply about feelings, but about a firm commitment. Panlagi kung nakita nato nga dili sayon kining paigugma nga Dios nun, magpatabang ta sa Dios. Ug tungod kay siya na himong tawo, sama nato, gipakita niya nga posible ang pagbuhat sa mao. No? Ang posible ang pagbuhat sa maayo. Apan lagi kung kita naglisod ta, tungod kay huyang ta, tungod kay makasasala ta, tungod kay tao ta, patabang ta. Kay nasayod ta nga kung ana ang Ginoo, mabuhat nato ang tanan. Apan kung wala gawas niya, wala kitay bili. Ninis kalibutan. Mong patabang ta, palamdag ta sa Dios aron kita makabuhat sa maong pagigugma. Kung makaigugma ta kaniya labaw sa tanan ug ang tanan atong mahigugma diha sa gugma sa Dios.
We love God above all else, and everything else will fall in place. Mao na kung han ay ang imong pagigugma, mahan ay imong kinabuhi, and we can do many things. Things we do for love. Panalanginan natin kita sa Dios, sugiyang kaluyan, karon og hangtod sa kahangturan. Ato karong ipahayag ang atong pagtuo diha sa pagingon, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao, ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ipadayag ni Jesus kanato ang gugma sa Dios sa atong Amahan. Ug masarigo ni ining iyang gugma, modangop kita kaniya dihas sa pagingon. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan, magdalag paglaom ug bag-ong kinabuhi, alang sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran magtinabangay aron maundang ang kabangis ug makabot ang malungtarong kalinaw alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on kanunayng mangalakaw diha sa ilang pakighigala kang Kristo Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga nagmingaw, ug mga sinalikway, makaila ug makasinati sa makaalim nga gahom ni Kristo diha sa ilang kinabuhi. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Nga hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa kabatanunan, nga unta mamati sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan ug magpabilin nga abli sa pagpahinuod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa orden ni San Agustin. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pag-ampo. Nga isipon unta sa Dios nga takos ug mapuslanon alang kanato, nga ang halangdon Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa mga kadungganan sa altar.
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, Pagkalinghugi ang among pag-ampo. Alang sa mga katuyuan sa atong Santo Papa karong bulana. Nga ang sports mamahimong paagi alang sa panagdait, panagtagbo o dialogo, taliwala sa mga kultura o mga nasod, ug nga magpasiugdaon ta kini sa mga mithi sama sa respeto, panagiusa o personal nga kalambuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalinghugi ang among pag-ampo. Nga sila nga namatyag anak, mahupay ug malig-on, bisan taliwala sa ilang kagulanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pagkalinghugi ang among pag-ampo. Diyos sa mga mahan, ipadayag mo ang imong gugma alang kanamo, diha sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesus imong anak. Dugangi ang among gugma alang sa usag-usa, sa ingon mamahimo kaming imong matinunan sa ngalan o sa kamatuuran. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aran ang ako ginyong sakripisyo, dawato rin ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Si Ginoo, sakripisyo gikan Sa sa imong imong mga kamo, alang sa pagdayeg pagimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong pustanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Diyos namo, pinagi sa imong mga sakramento, ihatagan mo kami sa gahom sa imong grasya, nangamuyo kami nga kining misa, magtabang ang tanamo, sa makanunayon nga pag-alagad kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibaya ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhayog makagagahom sa tanan, angayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao, pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala, ug diha sa iyang pagkabanhaw, ibuksan niyang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkaya balik kanimo diha sa himaya, giablihan niya lang kanamo ang maganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay hunong awit sa pagdahi.
Santo sayo di ka o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kiniyalang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya ugpan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug ningon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinimaw ang akong lawas, ngay tugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mi pasalamat kanimo pag-usab, mi hatag nini, ngadto sa iyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mao ang kadis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga salama pasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Kinaagi sa puso pagkabanhaw, na ako nakaroon ang kagawasan. Ikaw ang napuno sa kalimutan. Ikaw ang napuno sa kalimutan. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiyo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa imong kahayag sa nimong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatangan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mga haskita sa pag-ingon. Amahan namo,
nga anaa sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong giharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa. ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangay kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahali kay kami kanunay sisala og mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nakapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Ipakita tang paginigsunay. Cordero sa Diyos, na nanganganak sa sala sa Kini mong kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko amay nga makalawat kanimo, apan ni pangulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan.
ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-aniya ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia ug pagkalawat, magpaambit unta kanamo sa imong kinabuhi, ug magtabang kanamo sa pagdala sa imong gugma nganhi sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Nasudnon nga pagampo alang sa kalamdagan, pagkakabig ug pagbag-o. Mahigong mga amahan, Dios sa kamatuoran ug katarong, imong gipadala ang imong bugtong anak si Jesucristo, nga pinagi sa iyang misteryo Pascual, nagpadayag sa imong kaluoy, ug ipakighiuli kami kanimo. Miduol kami kanimo nga nangayog kaayuhan, pagkamatarong ug pagbag-o alang sa among nasod. Ang among nasod nagbarog sa usa ka lisod nga kinasang-an. Nakita namo nga ang kamatuoran gisalikway, ang hustisya nalangan, ug ang pagkabahin-bahin nagapaluya sa pundasyon sa among katilingban. Nagampo kami alang sa magitugyanan sa pagpangulo. Tawga sila pagbalik ngadto sa ilang balaang katungdanan. Hinaot nga sila mo alagad uban sa pagkamatinud-anon, katarong ug kaluoy. Hatagi sila kaalam aron makalihok sila uban sa maaninang paghukom, kalikon sa paglahutay uban sa integridad, ug ang pagkamapaubsanon aron dili mangitag panimalos, kundi pagkamatarong, dili personal nga ambisyon, kundi ang kaayuhan sa tanan. Pasaylua kami sa pagpiyong namo sa unsay matarong, sa pagdawat ug mga pasangil, puli sa pagkamay tulubagon, ug sa pagtugot nga ang pagkawalay paglaom ug pagkabahin-bahin makapaluya sa among paglaom alang sa imong katawhan. Giila namo ang dagang higayon nga nagpabilin kaming hilom at tubangan sa kasaypanan, sa dihang gipili namo ang kasayon kaysa konsensya, ang kahadlok kaysa kaisog, o kawalay pagtagad kaysa responsibilidad. O Espiritu Santo, baguha ang among mga kasing-kasing ug lamdagi ang among mga hunahuna. Ibalik kami gikan sa pagkawalay pagtagad ngadto sa kaluoy, gikan sa kahilom ngadto sa matinudanon nga paglihok, gikan sa pagkabahin-bahin ngadto sa panagiusa, o gikan sa kawalay paglaom ngadto sa paglaom. Tudloy kami sa pagpanalipod sa kamatuoran uban sa gugma, sa pagtinguha sa hustisya uban sa kaluoy, ug sa pagkamahimong instrumento sa kalinaw ug pakighiuli. Idanag ang imong kahayag sa among nasod, ayuha ang mga nabungkag ug ang mga nasamdan, ug pagbangon ug usa ka katawhan nga dili ibaylo ang kamatuoran alang sa kaharuhay, ni itugyan ang pagkamaayo ngadto sa kahadlok. Hinaot nga kini mahimong balaang panahon sa pagkakabig ug pagbag-o alang sa among nasod, aron mahimo gayud kaming usa ka nasod nga nagkinabuhi diha sa pagtuo, paglaom ug gugma, ubos sa imong amahanong pag-atiman. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Santa Maria, inahan sa katawhang Pilipino ug rayna sa kalinaw. Giyahi o pangaliyo po alang kanamo sa kanunay. San Lorenzo Ruiz ug San Pedro Calungsod. Iampo ninyo kami. San Miguel Arcangel. Iampo mo kami. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dadang kalinaw ni Kristo.